kita karon nga unta mudayon siya nining maong panimalay o budiga nga among pagabutangan sa mga kaptangan nga among kikinanglan sa among kapulungan o manalangin kanila pinaagi sa iyang presensya. Magpabilin unta siya kanunay uban kaninyo aron lambo ang inyong gugma sa usag-usag o muhupay kaninyo diha sa inyong mga kasakit. Dinasig sa iyang mga pagtulon-anak sa kaayo ni David. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait manaa ni ining balaya. Ito ang puntahan ng mga biyahe. Uban sa dakong pagpasalamat ug kalipay, mangayo kita kaniya sa pag-ingon. Pabilin uban kanamo Ginoo. Tanan? Pabilin uban kanamo Ginoo. Si Kristo pinaagi sa imong kinabuhi uban kang Maria ug Jose. Imong gibalaan ang kinabuhi sa usa ka panimalay. Puyo uban kanamo niini maong balay aron ikaw mamahimong among dumuduaw ug kami magpasidungog kanimo isip among pangulo. Ampo kita. Pabilin unta kanamo Ginoo. Diha kanimo ang matag puloy-anan mo lambo ngadto sa pagkabalaang templo. Itugot nga ang tanang mupuyo ni ining balaya matukod nga hiniusa ngadto sa puloy-anan sa Ginoo diha sa Espiritu Santo. Magampo kita. Pabilin uban kanamo Ginoo. Itudluan mo ang imong mga sumusunod sa pagtukod sa ilang balay diha sa bato. Itugot nga ang tanang sakop ni ining maong pamilya mosalig sa imong mga pagtulun-an ug layo sa tanang panagbingkil. Walagad kanimo sa tibuok niyang kasing-kasing, magampo kita. Pabilin kanamo Ginoo. Pabilin kanamo Ginoo. Magampo sa panalangin Ginoo bani ang imong mga sulugoon nga mapuyo nining bag-ong balay nga among pagabutangan sa among mga kaptangan. Sila nangaliyupo sa imong panalangin. Panalit ni sila sulod sa balay. Ubani sila sa ilang paglakaw o abi-abiya sila sa inyong pagpauli. O kunya sa katapusang panahon dawata sila diha sa puloy-anan nga imong giandam alang kanila didto sa balay sa imong amahan. Diin ikaw nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Himuha nga kining maong tubig magpahinumdum sa among bunyag. Diha kang Kristo ug muluwas kanamo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Imon sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. Tanan sa ngalan sa Man, Anak, Espiritu Santo. Amen. So, daghang salamat. O sa ngalan sa atong kapunungan, congratulations sa tanang officer nga naka-acquire kita nining maong kabutan. Okay. Thank you sa tanan. Karon, madre na ang atong igang ug andam na. Ang dugang gipangandoy naabot ra gyud natuman na.